Mga hinugdan sa pagpasalamat o pag-ampo. Nagkasalig yun ako ni butangga nga siya nga nagsugod sa maayong buhat diha kaninyo magapadayon og magahuman niini hangtod sa adlaw ni Yeshua Mesaya. Dili sayon nga mga panahon kini alang kang Pablo, sayon ra unta nga motugot siya sa kawalay paglaom tungod sa pagkawala sa iyang kagawasan. Apan sama sa iyang paghimo kanyadto sa dihang siya nag-awit ang mga himno didto sa mapintas nga presuhan sa Filipos. Nakahita gihapon si Pablo og mga hinugdan sa pagpasalamat nga iyang ipaambit sa iyang mga igsuon nga lalaki og babayi sa Filipos ug Colosas. Ang iyang pagkabilanggo wala makapugong kanya sa padayon nga pakig-communicate sa iyang amahan sa langit ug sa pag-ampo alang sa uban pinaagi sa pagpataliwala. Mga hinugdan sa pagpasalamat o pag-ampo diha sa sulat ngadto sa mga taga Filipos. Mga hinugdan sa pagpasalamat, mga hangyo sa pag-ampo. Pagpasalamat o pag-ampo bisan sa lisod nga mga panahon. Mga hinugdan sa pagpasalamat o pag-ampo dihan sa sulat ngadto sa mga taga Colosas. Mga hinugdan sa pagpasalamat, mga hangyo sa pag-ampo. Mga hinugdan sa pagpasalamat o pag-ampo diha sa sulat ngadto sa mga taga Filipos. Mga hinugdan sa pagpasalamat. Nagkasalig ako mining butangga nga siya nga nagsugod sa maayong buhat diha kaninyo magapadayon ug magahuman niini hangtod sa adlaw ni Mesaya Yeshua. Gisugdan ni Pablo ang iyang sulat pinaagi sa pagpasalamat sa Elohim alang sa mga magtutuo sa Filipos nga iyang gigihugma pag-ayo. Sama sa labawang saserdote nga nagsulob sa pictorial sa dughan duol sa iyang kasing-kasing nga adunay mga ngalan sa mga tribo sa Israel nga nakaukit sa mga mutya sa dihang siya motindog sa atubangan sa Elohim. Si Pablo usab nagdala sa iyang kasing-kasing ang matag sakop sa iglesia sa dihang siya motindog atubangan sa Elohim sa pag-ampo aron sa mga muyo alang kanila. Ang iyang pagpasalamat naglakip sa kamatuoran nga ang mga taga Filipos nagpabiling matinud-anon sa ebanghelyo ug nga ang Elohim nagpahingpit kanila matag adlaw. Ang ikatulong hinugdan sa pagpasalamat mao nga ang mga taga Filipos nakig-ambit uban kanya sa akong mga gapos ug sa pagpanalipod ug pagpamatuod sa ebanghelyo. Mga hangyo sa pag-ampo. Ug mao kini ang akong pag-ampo nga ang inyong gugma magadaghan pagayot og magasobra sa kahibalo og lamlom nga pagsabot aron kamo makahibalo sa pagpili sa labing maayo ug aron kamo mahimong putli og walay kasaway hangtod sa adlaw ni Mesaya na puno sa bunga sa magkamatarong nga moabot pinaagi kang Yeshua Mesaya alang sa himaya og padayeg sa Elohim. Mahimo natong tan-awon ang pag-ampo ni Pablo ingon usa ka sunod-sunod nga hinugdan, chain reason, nga ang gugma magadaghan diha kaninyo. Makahimo kini kaninyo nga mas maalamon. Makatabang kini kaninyo sa pag-ila og pagpili sa labing maayo. Makahimo kaninyo nga putli og matarong. Makapamo nga kamo pinaagi kang Yeshua Mesaya ug magdala kini sa himaya og pagdayeg alang sa Elohim. Unsaon nato pagpataghan pa sa atong gugma, labaw pa ug labaw pa, nganon nga hinungdanon kayo kini alang sa kinabuhi Kristohanon. Pagpasalamat o pag-ampo bisan sa lisod nga mga panahon. Usa ka kahigayonan sa pagpanilipod sa ebanghelyo. Karon buot ko nga mahibaluan ninyo mga igsoon nga ang mga nahitabo kanako sa tinuod nakatabang sa pagpadayon sa ebanghelyo. Sa dihang nahibaluan sa mga taga Filipos na si Pablo nabilanggo didto sa Roma nasubo kaayo sila ug ilang gipadala si Epaprodito uban ang tabang alang sa apostol. Imbis nga masubo nagpasalamat si Pablo sa Elohim bisan sa iyang pagkabilanggo ngano man tungod kay pinaagi niini nagapagwali siya sa mga tawo nga dili unta niya maabot kun wala siya mabilanggo. Tugang pa tungod sa panan-aw og batasan sa apostol ag ubang matinud-anong mga igsoon na dasig ug misugod sa mas maisugong pagwali sa ebanghelyo bisan pa sa mga kalisdanan nga nalambigit.
Ang uban usab nga naghuna-huna nga ang hayag nga pagsulti pahitungod sa ebanghelyo makahatag og dugang kristiyanan kang Pablo makatabang bisan wala tuyo sa pagkatag sa ebanghelyo. Mga hinungdan sa pagpasalamat og pagambuntiha sa sulat ngadto sa mga taga-Kolosas. Mga hinungdan sa pagpasalamat. Kanunay kaming nagpasalamat sa Elohim, ang Amahan sa atong Ginoong Yeshua Mesaya, sa dihang kami nagaampo alang kaninyo. Nagsunod sa mga pulong sa 1 Corinto 13:13, nagpasalamat si Pablo sa Elohim tungod kay ang mga taga-Kolosas at tunay utulo ka Kristohanong hiyas, pagtuo, paglaom ug gugma. Kining mga hiyas nagikan kang Yeshua ng Mesaya Yeshua nagaporma sa atong relasyon uban sa tanang mga labat balaan ug naipasa ngadto kanato pinaagi sa tinuod nga pulong sa ebanghelyo. Gipasyugda ni Pablo nga kini nga ebanghelyo wala lang iwali sa mga taga-Kolosas kundi sa tibuok kalibutan ug sulod lang sa 30 ka tuig. Ang gahom sa Elohim nga gipadayag midaagi sa ebanghelyo ug sa buhat sa Espiritu Santo naghimo sa Biblia nga pulong sa kinabuhi busa sa pagdawat sa ebanghelyo. Kita adunay kinabuhing dayon ug usa ka panulundon nga itigom ang alang kanato didto sa langit. Mga hangyo sa pag-ampo. Tungod niini sukad sa adlaw nga among nadungog ang mahitungod kaninyo, wala kami mohunong sa pag-ampo alang kaninyo kanunay namo ginaampo nga kamo mapuno sa kahibalo sa iyang kabubuton diha sa tanang kaalam ug pagsabot nga gihatag sa Espiritu. Ang mga hangyo sa mag-ampo ni ang Pablo alang sa mga taga-Kolosas naglakip sa daghang maayong butang nga ilang madawat ang kahibalo sa Elohim nga maghatag kanila og kaalam og espirituhanong pagsabot nga magkinabuhi sila isip sa mga anak sa Dios sa Elohim nga makapahimuon kanya sa tanang paagi nga mamunga sila sa maayong buhat ug motubo sa kahibalo sa Elohim nga mapalig-on sila sa gahom sa Elohim aron magmalahutayon ug magpaliulubon. Kini nga magpag-ampo gihimo upan sa maipayon sa pagpasalamat ngadto sa Amahan. Upat ka paagi channels nga gigamit sa Elohim arong matuman ang pag-ampo ni Pablo sa atong kinabuhi. Ang Biblia ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil. Ang espiritu sa propesiya nga gipadayag pinaagi sa ministeryo ni Ellen G. White. Ang mahigugmaong paghiyas sa Elohim. Ang Espiritu Santo ug ang imong mga dalungan makadungog og tingog. Ang atong kinabuhi kinahanglan magkadugtong sa kinabuhi ni Mesaya. Kinahanglan kita kanunay modawat gikan kanya, maghigbahin sa kanya. Ang buhi nga tinapay nga mikudsad gikan sa langit, magkuha gikan sa usa ka tuburan nga kanunay presko ug walay hunong sa paghatag sa daghang bahandi niini. Kung ang atong pabilin kanunay ang Ginoo sa atong hunahuna ug tugutan ang atong mga kasing-kasing nga maupadayag sa pagpasalamat ug pagdayeg ngadto kanya aduna kitay padayon nga kabag-o sa atong espirituhanong kinabuhi. Ang atong mga pag-ampo mahimong sama sa usa ka panaghisgot uban sa Elohim. Ingon nga nakig-istorya kita sa usa ka higala, siya mismo mosulti kanato sa iyang mga tinago kanunay moabot kanato nga usa ka mohamot ag malipayon nga pagbati sa presensya ni Yeshua. Usahay ang atong mga kasing-kasing musiga og mubaga sulod kanato samtang siya moduol aron makipagkig-uban kanato sama sa iyang gibuhat kang Henok. Kun maon gyud kini ang tinuod nga kasinatian sa usa ka Kristohanon, makita sa iyang kinabuhi ang kasimple, kapainubsanon, kalumo og pagpaubos sa kasing-kasing mga hiyas nga nagpakita ngadto sa tanang iyang makaila nga siya nagkauban kang Yeshua og makaat-on gikan kanya.